teacher there. Hello mga bata, kumusta? Atong tun-an karon ang bahin sa mga numero. Unsa ang mga hulagway nga imong nakita? Pagkapusa sa itlog, unsa ang sunod nga hulagway? Base sa hulagway, unsa ang una sa tanan ug unsa ang ulahi? Ug karon maghihapta. Usa, Duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ug karon magtuon-ta unsa ang una nga numero. Tan-awa sa ibabaw na ay mga numbers na 1 to 10. So, ang una nga number sa number 2 kay 1. Sunod. Unsa nga number ang una sa number 5? Tan-awa sa ibabaw. 5. Ang tapat niya nga number kay 4. Ang una nga number sa number 5 kay 4. Next, number 8. Tan-awa sa ibabaw. Unsa nga number ang una sa number 8? Number 7. Number 7 ang una sa number 8. Next, number 4. Unsa nga number ang una sa number 4? Tan-awa sa ibabaw. Number 3. Very good. Ang una nga number sa number 4 is number 3. Ug karon atong tun-an unsa nga mga number ang nagsunod. Tan-awa sa ibabaw. Number 5. Unsa nga number ang nagsunod sa number 5? Number 6. Number 6 ang nagsunod nga number sa number 5. Sunod, number 2. Unsa nga number ang nagsunod sa number 2? Tan-awa sa ibabaw. Ang number nga nagsunod sa number 2 kay number 3. Very good. Number 3 ang sunod sa number 2. Sunod, number 8. Unsa nga number ang nagsunod sa number 8? Tan-aw na to be number 9. Very good. Ang sunod sa number 8 is number 9. Sunod, tan-awa. Unsa nga number ang sunod sa number 3? Ang sunod nga number sa number 3 is number 4. Very good mga bata. Karon atong tun-an ang mga number nga naa sa tunga. Okay, tan-awa sa ibabaw. Unsa nga number ang naa sa tunga sa number 1 ug number 3? Tan-aw na to be ang number nga naa sa ilang tunga kay number 2. Number 2 ang tunga sa number 1 ug 3. Sunod, number 8 ug number 10. Unsa man sa ilang tunga? Tan-awa sa ibabaw. Number 9. Ang naa sa tunga sa number 8 ug 10 kay number 9. Sunod, sa number 5 ug 7. Unsa man ang naa sa ilang tunga? Tan-aw nato sa ibabaw. Ang naa sa ilahang tunga kay ang number 6. Very good.
Ang number 6 ang tunga sa number 5 ug 7. Sunod, sa number 4 ug 6, unsa man ang naa sa tunga nila? Tanaw nato sa ibabaw. Ang tunga sa number 4 ug 6 kay number 5. Yay! Very good mga bata. Mao na sila ang mga number nga naa sa tunga. Ug karon, tan-awan ninyo ang mga apple. Unsa nga mga number ang nangawala? Unsa nga number ang sunod sa number 2? Number 3. Very good. Sunod, unsa nga number ang una sa number 2? Number 1. Number 1 ang una sa number 2. Sunod, unsa nga number ang sunod sa number 7? 8. Ang sunod sa number 7 kay 8. Sunod, unsa nga number ang una sa number 8? Number 7. Very good. Sunod, unsa nga number ang sunod sa number 9? Number 10. Number 10 ang sunod sa number 9. Sunod, unsa nga number ang tunga sa number 4 ug number 6? Number 5. Very good. Ug karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Triangular animals. Mga kagamitan: crayons, marker, ug colored paper. Mga pamaagi sa pagbuhat. Piloon ang colored paper sa porma nga triangle. Magdrawing og mata, whiskas, ug ilong aron maporma nga iring or bisan unsa nga animals imong gusto drawingon. Pangutana ang bata og pila ka sides ang triangle. Daghang salamat. Bye-bye.